bossing, selamat berbisita sa mga channel. We are watching live in the True North. Kadang adlaw, manuroy ta sa Lake Wilcox and hopefully na food truck sa parking area para dito tam palit og mga panihapon nato. While magtagad ta sa oras sa ating panihapon, maglakaw-lakaw ta, tanaw tag views og magpuhulay ta, relax ta kay day off ugma. By the way mga bossing, ang Lake Wilcox Park naani siya sa Richmond Hill nga city. Located siya between sa Stowell Road and Bloomington Road along Bayview Avenue. Sa akong nahibalan aning lake, wala ka ni siya yung mga restrictions. So pwede ka mag-fishing, mag-boating, mag-kayaking, canoeing, rowing, mag-sailing, except sa mga power sports. Dili pwede ang mga jet skis, mga speedboats, mga power crafts, or anything na ay makina. By the way, bossing, naday boardwalk diri no. So, kapo ni siya sa mga Instagram photos nga sunset ang theme. Nindot ni siya diri. Way swerte mga bossing, way food truck sa parking area. Basi weekdays sila na since it's still Friday afternoon, basi dili silang tunga o ugma pa sila maabot. So fail na itong mission mga bossing. No choice mga bossing, ngita ng taglaing mapalitan ng atong panihapon. Sa among naagrihan nga mga tunong miyog Young Street, ngita og Indian restaurant kay ang mga bata gusto mo kaon og shawarma. Based sa mga reviews sa Google, ang tasty shawarma ang pinaka the best nga shawarma store diri sa Richmond Hill.
So ang among gi-order sa akong mga duha ka anak, chicken shawarma apil sa akong asawa nga nanay soft drinks o potato wedges. Ako mix shawarma nga combo food nanay soft drinks o potato wedges with tax na abot siya og $47. So medyo mahal pero worth it kay dako man ang shawarma.